Sa kanang mga tao ba kanang maglagot sigo? Mo gani. Nga ka mo pay tagaan og sardinas ba? Mo pay ko kanang mulikramo? Tagabugo mo ko, tagabugo. O tagabugo. Ako na malipay ako tagaan ko kuan dugpo noy no. Obvio. O say patori mo kami pe. Aw, ay Dugin. ya tao ligay ko. Para din sa kuan ay habag. Kana. Para mo kay mo na mura mo nagiro. Kailangan ni may ilaw dugpod. Kana sardinas. Kana sardinas. Kato na yung nagra-gara no, matag ikaw anto kanang usa na. I-report yung Persona ng grata usa na sa kon ba? Katong sa kung tagabugo man kayto, mato ni to bi. Persona iban ba? Ano ba? Kanang di na pa po yun sa bugo, buruton kayo. Personal Idunit ban. lagi kanang Usa gulong liog. Personal ban only. In the Philippines. In the Philippines. In the Bugo Philippines. Wow! Dali! Kuska! Kay magsige sa kingon niya. Apritada ko no kuan yang kanon. Oh, kanang humba. Humba. Bati man kaon kimi sardinas og dugpod. Siya na non mo kaon og lami nga unsa na to yang naw pretty batiya. Hata ka to na sipya to. Sipya to. Kinagtuotog ko ama. Dila ko masulti. Gusto mo bug paldo nga duwa? Nasa link ang comment section.